Tanaw sa itong mga video. Ha? So, itanaw siya oh. Mutanon ka na tunay, kung musugot pa siya. Sige na, pamutan na, pamutan na. Pamutan na, pamutan. Sige daw. Mutana ko ha. Oh, sige. Musugot ka. Ha? Tagaan kag kuan trabaho, 50 mil ang adlaw. Oh. Igor ka magigda-igda. Ha? Sugot ka. Sugot ka. Nya, sugot oy, sugot oy. Sugot ka. Sugot. Ako? Ay, sugot. Kaya Sugot oy. Pero, imo kag tataran sa palengke. Ayaw, di ba? Ikaw, kamo. Sugot mo. Suman. Pina ikaw kay pinakadato sa tibuok kalibutan. Oh, sige daw. Sige daw. Sugot kayo eh. Sugot mo? Oh. Pero ang imong ulo bura kadakag munggos. Pero kani, masugot ka mo? Kamoy pinakagwapo sa tibuok kalibutan. Oh. Sugot, sugot, sugot. Sugot. Sugot oy. Pero, taray makita sa imong sarili. Oh, sugot ka. Ikaw pinakadato sa tibok kalibutan. Oh, sugot oy. Pero, Sugot ah. sugot, sugot. Ikaw, sugot ka. Sugot perminte. Pero, imong baho sa imong singot, bahog igit. Nya. Sugot mo? Oh, Sugot Na, kayo. kayo eh. Kanang dako kay sweldo. Oh, pila sweldo. Oh, pila man. 100,000 ang isa ka adlaw. Isa ka adlaw. Oh, sugot kayo. Nya. Pero ikaw himuon og tig salo og durian. Unya, kani. Sugot pa kani, no? Sugot mo. Ah, sugot oy. 100,000 ang imuhang sweldo. Wow. Imong adlaw. Sugot, Adlaw? sugot. Oh, sugot oy. Ha? Igor man kang paypays, barbecuehan gud ba? Oh, yahay kayo. Oh, yahay kayo. Ay, eh. kayo. Pero imo man pong pilok may gamiton. Ano? Paypay ka? Ano? Paypay ba? Paypay. Oh, ikaw, sugot ka? Ha? Sugot ka? Ikaw pinaka gwapo sa tibok kalibutan. Ha? Pero imong itlog, gibutan sa agtang. Yo, yo. Himuon ka himuon. Oh, sige. Pero Kaya ra. ikaw tiglumlum sa akong itlog. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tayo. Kalma. Sugot ka? Ha? Ah, sugot. Ay, pati sugot ah. Sweldohan kag 1 million. Oh, sa ay katako na sugot kayo. Sa imong kuan isa ka bulan 1 million man imong kuan sweldo. Wow, Sugot ka. Wow. Oh. Sugot, eh. Tigtanom ra og lubi. Oh, na. Gwapo no. Oh, Tigtan. Pero sweldohan ra ka kung mamunga na ang lubi. Yo, yo. Kani kani, sayon, sayon na kayo ni. sama na. Ang imuhang kuan, sugot kumo sugot ka. Ang imuhang trabaho kay Igor ang mga magpatutoy og baka ba. Ay, Ay, sugot sugot, ay, kayo. sugot. Oh, sugot. Sige. Ang sweldo nimo, imong adlaw 50K. 50K ang adlaw. Wow. Ah, sugot kayo eh. Igor ka magpatutoy og baka, pero Pero kung magpatutoy ka, imuhang kuguson. Kalma. Baby, kalma.